Mana yung ginubuhay dito guys, taas linya. Oh. Grabe kataas linya guys, tingnan nyo guys. So, grabe kataas sa linya dito sa skina Soong guys. Skina City Jail guys. Ano yung among linyahanan guys. Grabe kataas sa linya guys. Kami maglingaw-lingaw, kuandula og dama guys. Interesti po mi kadagan. Oh, ako ang tricycle guys. Mauna akong tricycle guys. Naglinya kami ngayon guys. Tagsa ka oras may makadagan ni guys. Grabe ka kuan guys kanang mingaw kay guys. Ya taaso kay linya guys. Maglangaw-langaw sa guys. Sa pagpana sana itagulan. Gitara ko ang aking dadalhin. Baka sa ulang makantahan. Oh, ato ang mga kauban to guys. Doon sa ubos guys. Daghan nila to guys. Daghan na rin guys. Daghan ganing nga kauban rin guys nga nagpaabot guys. Dugay kay makadagan guys. Oh na guys, Bay Iti. Shout out to ni Bay Iti. Okay. Guys. Oh, Bay Iti mga. Laylahay kami dire guys. Pintaas sa linya guys. Sa Inay Bambe. Oh, dama ka guys. Dama las baba guys. Gawin mo desailuan. Ha? Gawin mo. Mana na Ibam. Oh, dere guys, grabe kataas sa linya dire guys. Oh. Balik ko kay akong tricycle dito, wa na magkuha. Ano man? Doon sa nako. Sa wifi na ikapon. Kaabot ng wifi ani. Live, Guys, okay guys. So, di na ako maguba guys.